guys, nag-aftershock guys. Well, namin sa room. Gusto ito, aftershock no? Gusto ko? Ma! Ma! Kinsa ba itong galo? Na-feel ninyo? Gusto garin na namin sa oval. Ay, naman. Kasi mo? Ako na kita. Ang gawas mo. Ang namin sa oval. Kabati mo siya, Daray. Ang good buwang. Yun sa may mama. Di mo si mama rin. Wala ka bantay si mama eh. Kaduhan na, katong linog. Kaduhan na. Nakurong-kurong pa akong pangaw. Wala akong gitugnaw. Ay, dahanan, nahilak oh. Ay, nahilak. Naluoy ko sa kung lagi pangpalit ka pasayan bay. Bis ko, gibili niya to. Gilabog na ko dito. Swala ka na. Ikaw rin matabunan. Ka-finals mo. Kasi nansira na mo. Yung dapat yung like this paper oh. Ang sira na ito eh. Tira na ko. Uy, na-feel niyo. Ten, ano ang link niyo? Anak tayo, ma'am. Anak niyo, ma'am? Anak na mo ni ma'am. Pila edad niyo? Puting klase ron, ma'am. Tim. Isa ako pag inog. Kinaubsan niyo, Rom. Dito sila sa kayo? Kasi kinabsan. Okay na Ako na gana. Ikaw ba? Masa nga nabati ni mama? Huwag ka bantay. Hoy, guys. Woo! So, guys, welcome to another video. Sa nabantayan ninyo, lahi ang kalsada nga ang gilakwan karon. Kaya karon nata sa Cebu, gipapas ko na lang magpapa dire. Buso-buso to ang kamera ni kay medyo awkward mag-vlog. Ato paingon sa to ninyo eh. Sisero. Tama ta. Importante ni tubig karon. Sakto green light. So, nanata sa Santo Niño karon guys. Yung kaniya kalsada. Sila dan siya every Saturday, Sunday mas base ang kabantayan. Kaya na misa. Yun din sa may makita karon lang magpapa. So, focus na itong camera. So karon guys, nanata sa SM. Muna may help sa like diri sa Cebu guys, mga sakinan yung pinaglanak grabe ka traffic dito guys. Ano? Or ganan ka mo stay ta sa kuan Marriott's Hotel. Ma? Marriott's Hotel. By the way, narita sa SM City karon. Double na ba? Kamu day. Ma. Ma. Mo kong biyain. Mo palit dere mo dad pangita ka gani mo sud mo to. Ma. Wapas gani me. Ma, kwarta ma. Bye. Sumuon ang SM City guys kan. So tani karon. Uhiyon ko. Sa sigara kita. Share to. Ha? Aman. Boss. Yun ang aircon niya si Art. So, muna ang vlog squad karon guys. Introducing my vlog squad. We have Charles, Reyna, and Charmaine. So right now we don't have a budget to go around here in SM. So karon mangita sa tag ng kuan guys ha. Di happy oh. Kan muna Shih Tzu. Day 2. I like to love you every day. I like to love you, love you. I like to love you, love you. If I may, if I may. So guys, natakaroon sa Argao sa may Sibunga dahil sa may Simala.
every year tigdong may dire sa pan o ba ng family to pan ba give thanks sa blessings sa gatag niya. And bawal mo short. Beautiful angel. So karon pa doon na ta sa Tagbilaran.